Hello guys, for today's video, welcome to my vlog. So nakon diri karon sa sagbutan, kaya nag-vlog ko karon. So karon guys, mangita tagtabangan nga tao, kanang walang-wala gyud kaya atong tabangan. So kanang luoy jud kayo kanang tabangon nun. So sabay ko ninyo. Let's go. Lights. Karon guys, nanata diri dapit. Uy, hala. Di mang limos oh. Murag vlogger po di ba? Palimos. Ay sir, palimos sir, pangkaon lang. Ha, klaro na kayo. Vlogger man po ni. Ug muhatag og kwarta ni. I-times 2 na niya. So guys, natay tabangan karon guys no kay nay nang limos dere. So sabay ko ninyo. Let's go. Sir, palimos sir. So guys, nanato diri karon sa sagbutan no. Ug sa nakita ninyo nay nang limos guys. Luoy jud kayo. Sumo ni siya atong tabangan karon. Sir, pangkaon lang sir, gutom na kay sir. So guys, nangayo siya pagkaon no. So tagaan na to siya pangkaon. Gamay lang sir, basida ka diha, makuanan lang ni akong tiyan sir. Sige dam, tagaan di ka dam, ay kabala ka dam. Kadagan kita mga followers diri nga mohatag po sa imo dam. So guys, tanawan niyo guys, oh, luoy jud kay siya guys. Aha, ilhan kay ni. Nakasit up ang kamera ni, vlogger mo yun ni. Asang kamera ni? Wala may cellphone diri bay. Basig maayo kini mo tago ba? Sir, gina sir, gutom na kay jud sir. Wa pa jud koy kaon-kaon pila ka adlaw sir. So karon guys, muhatag tag 100 niya. Kay luoy kaayo. May na lang pud makatabang ni sa yaba. So daradam. Salamat kay sir, salamat kayo. Way problema dam. Kini, kumulakaw gani ni. Atangan ko sa unanan ni. Nga i-times 2 akong ihatag. Sige sir, salamat kay ani sir ha, makakaon na jud ko. Adaan ko palagi. Nilakaw man, vlogger dyan lagi to. Magpaabot ito sunahan. Dublihon niya ito kong gihatag. Ang maayo ani. Sundan ako ni. Risa, murag may plano mo hunong ni. Basig piki ni nga vlogger ni. Mawion ako itong 100 na ko, be. Ay, salamat. Kapalit na jud kog pagkaon ani. Pila na ba jud ko kaadlaw walay kaon-kaon. Dam! Kadali lang, dam! Ay sir, unsay problema sir? Kanang dam! Dili di ka vlogger, dam! Ay unsay vlogger sir? Manglimusay ra manggug ko sir, diri ra manggug ko sa kilid-kilid ng puyo. Abi din ako vlogger ka, dam! Nihatagan ako 100 si mo, dam! Kay basig times 2 ni mo! Ay wala manggug kabalo ana sir, manglimusay ra manggug ko sir. Nga, last kwarta na biyan ako na, dam! Di mo na ka vlogger na yan, binabi! Ha? Bawihan ni mo ni sir? Gigutom na bi ako sir. Nah, bisan pagigutom ka, dam! Di maka vlogger, ambi na! Sus, abi ko na ako vlogger ka, dam! Kay mo times 2 kong kwarta! Dili man di ay! Abi na kung makakaon ako, gibawi man di ay.